Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Si James White nag-usab sa iyang hunahuna bahin sa kaminyoon. Ug ang atong teksto makita sa Mateo kapitulo 19, 4 ngadto sa 5 nga nag-ingon, wala ba ninyo gibasahi nga ang nagbuhat kanila sukad sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki o babae ug nag-ingon, tungod niining maong tinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Sa walay duha-duha mahimo nga usa ka makapakurat sa kadaghanang sa mga Seventh-day Adventist sa pagkadiskubre kang James White nga dili motuo sa kaminyoon. Oo, gusto ang imong nadungog. Supak si James White sa kaminyoon ngadtong 1845. Busa nakahimo siya pagpatik sa Daystar nga ang usa ka magtiayon nga Adventista sa pagpahibalo sa ilang kaminyoon naglimod sa ilang pagtuo. Ang kaminyoon nagtuo si James White mao ang usa ka lingla sa yawa. Ang lig-on nga mga kaigsunan sa Maine nga nagpaabot sa pag-anhi ni Kristo walay pakig-uban niana nga kalihukan. Nganuman, tingali mangutana kamo nga mauman kadto ang iyang baruganan, makita ang iyang tubag sa sunod nga mga pulong. Kami nangita sa katubsanan sa diha sa Morning Watch ang mga kamatuoran sa kaso mao nga nagpaabot siya sa pagbalik ni Jesus sa Oktubre 1845. Saylo niana ang sayo nga mga Adventista nagtuo nga hamubo na lang gayud ang panahon ug gikan niana nga pagtan-aw. Ang pagminyo ug pagtukod ug puloy-anan makita nga usa ka paglimod sa pagtuo sa madali nga pag-anhi ni Jesus. Gani kung naabot si Jesus sa ilang gilauman, wala na pagkinahanglan alang sa yutan-ong mga puloy-anan o mga kaminyoon. Busa nagtaho si James sa ulahi nga kadaghanan sa atong kaigsunan nga nanagtuo uban kanamo nga ang kalihukan sa ikaduhang pag-anhi mao ang bulhaton sa Dios. Supak sa kaminyoon tungod kay nagtuo sila nga hamugo na lang gayud ang panahon. O ilang giisip nga kini usa ka paglimod sa atong pagtuo sa pagminyo tungod kay ang mao nga lakang daw naghunahuna sa mga tuig sa kinabuhi niining nga kalibutan. Apan nagpadayon gihapon ang panahon ug tungod niana miabot ang subli nga pagsuta. Ang resulta nagminyo si James ug Ellen niadtong Agosto 1846. Ang katarungan, ang Dios adunay bulhaton nga ipabuhat kanamong duha. Kung iyang nakita nga dako ang among matabang sa usag-usa niana nga bulhaton, gani ang batan-ong Ellen nagkinahanglan og usa ka legal nga tigpanalipod kung siya magpanaw sa nasod nga magdala sa hinungdanon mensahe ngadto sa kalibutan. Nga ang leksyon usahay masayop kita ug kung masayop kita ang makatarunganong butang nga buhaton mao ang pag-angkon niini ug paghusto sa atong dalan. Apan dili kini sayon alang sa uban kanato. Tabangi ako, Ginoo. Sa pagtanaw sa imong pagbiya bisan pa sa akong mga sayop, tabangi ako nga mapanubsanon sa diha nga ako masayop. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoong Dios, salamat kayo Ginoo ning matahong nga takna karon sa mga mensahe nga gipaabot gani kanamo nga kining mga pulong nga Ginoo. Aduna kini luna ngani sa mga hunahunag kasing-kasing ug himo na mga gabayan Ginoo sa mga paglakaw isip Kristohanon Ginoong Dios nining kalibutana ug mahimong usab kami nga panalangin Ginoo ngadto sa ubang mga tawo ug kini ang gipangayog pasalamatan uban sa kapasaluan sa mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.